Dinhi sa among bukid, sa payag magligid-ligid, ing baryong nga labing mamingaw, magsakay-sakay sa kabaw. Sa bukid ang among mga bajikik, aroy gyud pagka very sweet. Bisan itong apan putli o kulay, ugid laspas na nga matay. Mao kini ang kalainan sa siyudad ug bukid. Sa may naggamit aning kamera nga naman ni dire? Ahara man to si ay. Hoy, Poy. Unsa man bataan ni? Poy. Bagyo kadungog oh. Poy. Hoy. Oh. Star. Samang kamyan ni ta dire kay arong manglampas ta dres bukid. Me kan bayabas pastor. Yan hi naman noong kag na mayabas ram ka dire. Unsa man anong mangita man kasako pastor? Ito naman. Nanakay agi. Asa may agi nimo? Nga pastor, gan kay bayabas Nang tana ko ba asa may mong agi? Nanakay agi? Ganina naman ang kadiri murag wa man kay agi. Unsay way agi na? Kanina ra ba akong inagi-agi diri pastor, ngingong ka wala ko'y agi. May gidangat nimo. Yes, gutom manggani lampoy agi-agi oh. Agi sa imong ba trabaho dire? Labas na lang akong gikaonoy. Nangay gina sa imo ha kay umang kay agi. Mata pastor, bunga pastor. Ara oh. Sama ni nga. Yes, ngaingong kaway agi. Agi sa imong Sama na kunos. siya ay. Hawa pastor beke mo. Agi na pug ko. Sa payag magligid-ligid, ing baryong nga labing mamingaw, magsakay-sakay sa kabaw.